It's a prank! Alis na kami! Ang siya ko mga espresso. Tugbaon ko rin mataan. Oo, kaya sa alis kignan mo. Kena siya? Kena kuan? Si pizza yang lulaw? Berapun naong siya ito tinagboka. Udah naong sinertisan. Pizza, orang pizza. Pizza. Kani kaado mo pupag-ibas ko ila nato bali nagpi ka section ro. Kaado bigay tulo mo kabuo. Good morning everyone. I'm sorry I'm late for 1 second. By the way, let's start our classes. By the way, I introduce myself. I am Professor Abdul Jakol Botekol Jr. I came from US State of Lasisi-Kihor. I'm graduating in Kinder College in 1982. I'm sorry. In 1982. Share. Wala kay salig sa top sir. Tagtaga pa yung kalaw. I'm sorry. By the way, but they have no sin. Try to not to laugh. Panaut! Parang gamit ni mo. Palot! Sir Kalot! Kasinaw ng agtang Iyang ulong makaslide og langaw. Kamu tanan, wa mo yung mga respeto. Hala, si katawa mo diya. Kita ka mo nag-uras pagkatawa. Malipay na si Sir. Okay? Are you done laughing? Let's start our discussions for today. Our topic is about history. History, sir. Dagang kong history sa una, sir. Ang mga kagulan ni Lunusag si kaniya to. It is not story. It is history. Tanawa, yang lulo si Pizza Hut. Pizza. Kinaya ko kumapi ang kapitan eh. Kamong tulo ha? Kamong tulo ka idiot kay mabuanga mo? Wa mo respeto? Tagaan mo na kung sino ang grado karon. Sir, unsa ka sinawa sa imong ulo? Okay. Let's go back to our topic. What is history? Joven. History, sir. History is all about past nga dili na angay balikan. Labi nagkasakit ang gidangatan. Very good! Very good! Tumpakan, sir. Now, let's go to our next question. Who is our national hero? I will give you a clue. It starts with letter G. Okay, Rodel. Abelak! Ako may gipaan si Rinuun tamaswito ani. Hero, nga G. Jilong, sir! No. Jilong! Start with letter G with the following of letter O. Johnson, sir! No. It's wrong. Di sa mamugikan ang mga ngalan, ha? Ay dili man gud Sir kay. Gaundan class man gud ta atong una. Unang dito ko nahibalutanan. Kay ga email man ka. Nalito si Laila, Leslie, napod si Alucard, tas si Gilo, tas si Leslie mo ito dalag sniper. Napod ito si Pakito, dagang hero ito, sir. Stop, boy. That is not a hero. Stop ka ro si Rogue. Ako pa kunuhunin mo ng player ko email. Kabulokos na ng mga hero ana. Mas bagayo na ato ni Ron nung mapili ibitek flag Paul mga ringkas. How?
Sumaan ko sunada ka, sir? Isan? I'm not interested in Pinoy. Akan pa kang bugas. Makaon sa ka makapas na ko. Maestro sa nato na. Uy. Tasan, ganahan kag ma-football kag sa Yohana atong klase. Kulang kag disiplina. Wa ka disiplina sa imong ginikanan. Pero diri na ako, sangko ka. Pasikat, garaon ka adyo. Pasikat. Mo ignaw paso, garaon. Ikot monggo. Nya kang pidjuwa ka, pagawas. Undong gabong kaglapes. Wala dire mo kailangan atong hero. Atong hero dire si Dr. Jose Protasio Rizal. Taga-asa din na, sir? Nara sa laing seksyon? Dili. Wala dyan po na sa pika seksyon. Vlogger. Dili. Kwan, TikToker. Ano ka ba o? Kanan na sa tinuod. Nilang 11 kabuok, ikapito na siya. Ang iyang papa mao ang iyang amahan. Ang iyang mama mo yang inahan. Ug ang iyang mga igsoon mo yang mga talag igsoon gyapon. So karon kabalan mo. Imani na niyo tanan. Wala mong gumikabaluan na, sir. Hindi naman gumi mga himantayon. Di man may kabalo mga himantay ng uban. Tawo. Musa ngalit ka na itong klase kay himantay ka ng kinabuhing Rizal. Wa jud hiya na mo. Batasan to koy. Pagarparon ka kaghuna-huna. Kalungan kana ko na ron. Morning, sir. Oh, you're so very early in the next subject. Dili manggod, sir. Kay late manggod akong relo, sir. Unya, gisugo pa dyan kong mga pabalinon atong baka. Dayon, nakita kong mga hinog na bayabas, akong gikat-kat, dayon akong gikaon. Mauto siya, sir. Maunalit ko kay hapit pa ko, nakalibang mo ko atong unahan, sir. Explanation. Yung gala pag yun ako gigamit na akong elo, sir. Yung gala pa ka mo to, sir. Kani ako lubot, sir. Kaisa pa igit, sir. Mga classmate. Kaya pa sila, Diyan sila, Hey, dili ka absent. Pasar ka lagi, pasar ka. Sir, sir. Putan. Teacher ko na pangarap, ako palaging pinapasabot. Sa'yo nga mo para ba kong inigop, laging galit di mo ko kaya na malimot. Teacher ko si Panot. Sir, unsa ka sinawa sa imong ulo? Ipay ka na ninyo ko. Barbe, na si sir. Ay, kitindog pa ako si Sir. Paglak. Dayon mo, pag ito... Dayon, gidala pa dyan ako ning akong Dayon, gidala pa dyan akong gigamit nga... Tra. Dayon, gidala pa dyan ako ning... Dayon, gidala pa dyan ako ning gigamit na akong elo, sir. Dayon, gidala pa ka mo to, sir. Kani ako lubot, sir. Kaisa pa igit, sir. No, mga classmate. Hindi. Para sila. Hindi ka ni Jubin. Dana, sir. Dara, mga classmate ako. Mga classmate. Sir. Ay, gipalongan mo, sir. Tra. Kasi pabidyo to. Ato ka tindog. What's up mga marang? So kara mag-shoutout na din sa YouTube. So shoutout. So shoutout baby ko si Kulot, Eliza Tangguan, Vincent Kyle Acopiado, Master Yan Vlog TV, Untitled Vlog. Shout out to Slap Thumbs, Adrich Gaming, Mongoloid Brothers, Nino Ansong, Eileen Maybual, Mark Vincent Tarok, Alex Masaoy, Rohaina Gialal. Medellin Sumatra, Milba Galieto, Ezekiel Namok, Bisaya Tabains,
Mary Jane Camudzoy, Tata Aposto, Shout out Richai TV, Sheila Buhisan, Rachel Rose Humadla, Rian Dinis Humadla, Rosemary Humadla, ug Roxanne Humadla. Shout out sa Four Sister. Shout out to Timara's Cafe. shout out you, Shout out Hiser Chapla. Simplified Band, Oh, shout out sa Simplified Band. shout out Secure Comedy TV Channel, shout out Sir Peter Batlag. So mo rito guys, so prank credit ang tanan. So si Rodel ug si Alvin din na quarantine. So mo din ang wala din eh. Tungod sa basta sa na quarantine sila. So mo din wala na sila diri no. So sorry sa mga nag-uol ng hilak kay wala na daw kami. Pero prank ka. Ikirintin na sila, ikirintin. Na-appreciate din na mo tanan yung nag-uol. So sorry, pasensya. Timing guys. ko to nga nakuan sila. So timing ko na guys no nga na quarantine sila kay kanang kalagan nila. Nang kalagan. Mo'y na hinungdan. So, wala na siya to. So, moro rito tanan guys, so, salamat sa inyong suporta o kay kalimot sa pag-follow sa to, follow sa mga accounts namo dito. So, happy 50,000 subscribers! Yo! Check ko lang sila. Mahala ko pa na ko, pang 50,000. Oh! Joke So, lang. thank you so much sa nag-suporta. Dahil, more to na, hashtag Mamarang. Secure TV, your greatest weapon against risk. Peace out.